God is good all the time. Dunan na kuno'y binatanon, anak. No? May o God is good. Grabe. All the time. Siyempre. Malikon ko na to, be. God is good. Grabe. Nag-iya-iya man. Katugo na. No? All the time. Siyempre. Atong pakpakan ang atong Ginoo. Nga nag-iusa natong tanan karong gabi una. O niya, nindot ka ito simbahan, no? Karon pa ko nakabalik. Nataga din hiram tako sa buchon, no? Nindot kayo. O bisan pag naguba sa linog, pero kung ato ding rambulon o basa ang linog, ligon. Amen? Kung nanisamot ka ligon ang ato simbahan. O kita nga niya din ni karon ni ligon o sabato pagtuo. Dalaygon ang Ginoo. Amen? O ang mensahe sa anghel kay piyesta man sa Guadalupe. Nya, kung sa may mini Guadalupe, be. Uy. Lugar pa din. Hindi na lugar. Title na ni Mama Mary. Mautan ako rin yun. Dugay-dugay naman yun mong Katoliko. Unsa may meaning o Guadalupe. Ang hilo man mo. 15th century na ang Guadalupe. Pero ang adlawa, muna kinaunhan ng apparition sa Malabirhen. Our Lady of Guadalupe. Unya, sa may meaning dyan na. Kaya Our Lady of Fatima. Kaya Fatima lugar mo na. Di ba? Our Lady of Lords. Lugar mo na. Pero kanang Guadalupe, dili na lugar. Title na ni Mama Mary. Sa may meaning ng Guadalupe, native na nga language o dialect. Crushing the head of the serpent. Ang pagtunog sa ulo sa serpente. Uy, karon mo na ibaw? Sira mo pamista si Bilya. Sira mo pamista sa buoy. Our Lady of Guadalupe, meaning ana, crushing the head of the serpent. O, nang biblikal na siya. Sa Genesis 3:15, ningon ang Diyos, sugod karon ang kaliwat sa babay, magdinumtanay o ang kaliwat sa bitin. Masa to? Ang kaliwat sa babay o kaliwat sa bitin, sugod karon adlaw, magdinumtanay o ang kaliwat sa babay, mutunob sa ulo sa bitin. Crushing the head of the serpent. O ang kaliwat sa bitin, upaak sa tikod sa babay. Simbolik yan, ano? Kay ang kaliwat sa bitin, ang bitin nga mong yawa, dili ka tubang sa babay mo nang ari siya upaak sa tikod sa babay. Kay gamhanan, kay ding bayhana. Only Our Lady of Guadalupe. Ipangutan na siya ni Juan Diego, kinsa man ka, I am Guadalupe. Doon na sila Ginoo sa una, serpent. No? Daghan kayang gi-offer panahon ni Juan Diego, gi-offer ilang mga anak, gi-offer atong bitina. Pero tungod sa pagpakita sa Guadalupe, Our Lady of Guadalupe, crushing the head of the serpent. Ang kaliwat sa bitin, mupaak sa tikod sa babay. O ang kaliwat sa babay,
motunob sa ulo sa bitin. Mo nang kabantay mo sa Our Legion of Mary, yung image, si Mama Mary nagtunob sa bitin. Dili na na si Eva. Kay si Eva, napukan man sa bitin. Pero kining babahay, motunob sa ulo sa bitin. Guadalupe. Hey, nasamtan ninyo? Siya ray makatunob sa ulo sa bitin. Unya, very theological man ha, during exorcism, mo-confirm ang yawa nga tinuod na. Ready na mo? Minaw mo? Hey. Ayaw mo kahadlok sa yawa. Nga naman, ang yawa, mupaak sa tikod sa babay. Di siya kaatubang sa babay. Nga naman, we are created in the image and likeness of God. Kung saan mong tapad? Mauna ang dagway sa Diyos. Hinimo kita sa kasamahan o sa dagway sa Diyos. Munang yawa, muatake na to diri sa likod. Munang libak, di yun na atubangan. Uy, na, niabot na, hilom ta. Kay nayawaan ta. Munang mga marites, mga mirasol. Ano sa likod? Kaya nga naman, muna upahit doon sa likod. Di siya kaatubang. Amen? Nakaroon, during exorcism, doon ay ang mga demonyo dili makalitok sangan ni Mama Mary. Grabe, no? Atong pagpaka tumahal nga inahan, be? Atong tumahal. O, tara. O, bag-uta ng piyesta. Immaculate Conception. Wala nga ako nang insulti ninyo para maduulta ni Mama Mary. Kay maunay katwapusang tugo ni Kristo na kinanglan maduulta ni Mary. Nga importante kay na, kay katwapusang tugo na, one of the seven last words of Jesus. Nga kinanglan kitang mga tinunan ni Kristo masuod sa iyang inahan. Ningon siya sa iyang inahan, babay, ania ang imong anak. Balika ko na ba? Babay, ania ang imong anak. Umingon usab siya sa iyang tinunan, anak, ania ang imong inahan. So, kinsa iyang giingnan? Ang iyang tinunan. Anak, ania ang imong inan. Kitang tanan, pangutan na, tinunan ba tang Kristo? Tubag. Nagduha-duha man mo. Sa Mateo 28:19, si Kristo mayon sa iyang mga tinunan, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, isangyaw ninyong may balita, ug himua ang tanang nasod nga akong tinunan. Kusa to? Himua ang mga katawhan sa tibok kalibutan nga akong kusga. Akong mga tinunan. Pinaagi sa pagbunyag kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Nabunyagan mo, apa? Very good. Therefore, tinunan ka ni Kristo. Eh, na imong tapad. Nabunyagan na ka. Pangutan, okay ba? Siguwa mabunyagin na? Kay nabunyagan naman tang tanan, dili malalas, ikaw ug ako, tinunan sa Ginoo. Amen? Og mingon si Kristo sa iyang mga tinunan, mga anak, ania ang inyong mao nang kitang Katoliko mutawag niya Mama. Mama. Kinsa ra may mutawag niya Mama? Ang kaliwat sa babay. Uy.
kita kaliwat sa babay. Kinsa may kaliwat sa babay, sa Lucas 1:42-48, ningon si Mama Mary, from now on, tanang kaliwatan, mutawag ka na kong bulahan. Sa to? Tanang kaliwatan, kaliwatan sa babae, mutawag kaniya o bulahan. Nga kanus amon ta nitawag ni Maria ang bulahan? Every time magrosaryo ta, maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, bulahan ka sa babae nga tanan. Bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Doon ay kumidya, si Jesus kunog si Christ, si Jesus kunog si Maria, bulanon. Itong hinayo na, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, bulanon ka sa babae nga tanan, ug bulanon manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Mitaw. Anak na nato matawag siya nga bulahan. Nga kaibaw mo, mo'y sign nga kaliwat ta sa babae. O ang kaliwat sa babae na una niya ni Ana si Kristo ang mutunog sa ulo, sa bitin. Mo'y nang napugkan ang kalibutan tungod sa babae. Sa to? Napugkan ang kalibutan tungod sa babae. Luwason usab sa Diyos ang kalibutan, pinaagi sa babay. Nga mauning niya sa itong atubangan, atong pakpakan ang atong mahal nga ilahan. Amen? Sa kagiyo na na, nag-exercise ko sa akong altar boy. Altar boy. Uy. Di garantiya ning naata simbahan. Tig-serve na ko kada adlaw. 15 or 16 years old na siya karon. Bisan asa kong umisa na asya sa ako tapad. Tagadiin, ang po na-sign ron sa Valencia, Bohol. Tagadiin, taga-Valencia lang. Kayang lulu panggiitang albularyo. Yun ang nakadelikado ang mga albularyo. Uy. Yan si Rabatag adto dito. Magpatuto. Holy water. Unang maharas ta sa demonyo. Kay daghan tag superstitious belief na asud sa simbahan. Pero nay mga haba, tinuod dili. Nay mga lana gikan sa albularyo, tinuod dili. Naay mga tuo-tuo gawa didto wa diri. Mo nay doorways of the evil spirits. Usa na niya nato mga kasalanan. Nakaroon, kung sa'yo naitabo niya, sa Father, ang akong lulu, wapo kay bawo nga yung lulu albularyo, niya nahimo siyang convent boy. Kaya nangita man namang Paris priest o convent boy. Sa mga apply ko, Father, sa atos Paris priest, di ba ako Paris priest, nadawat siya. Niya, gilaay man siya dito sa kumbinto kay, hindi nga kayo. No, day off, siya rin usap mga bilen. Iyon siya nga, Father, pwede mo balhin ko sa office ni mo? Dito, na yung office na to dito sa Anas, doon sa Badyang Spring. Kudaghan na kayo dito nagpuyo, doy. So, ganahan ko dito, Father. Yawa naman ko'y papa, Father, maluoy ka na ko. Ah, sige, anto ka dito, padanghin sa Paris Priest. Ngayon, hindi siya nga, din asya atos kumbento. Unya, mga tao, mga staff dito sa office, from time to time, mag-deliverance na tagsa-tagsa. Appeal siya i-deliverance. Pag-deliverance na mo,
dito nag-react siya. Paminawon ta mo ha. Hey, ayaw mo kandok. Mo niyang nitabo during deliverance. Paminawan ninyo. Ready na mo? Ready na mo? Uy, manigog ng oven. Ready na mo? Ready na mo dagan. Kainawan ninyo. Dili na ni siya, ha? Nawa na siya sa iyang kaugalingon. Kay siya man ay pasundon sa mga dautang espiritu sa iyang lulo. Iyang lulo, ang iyang... Ang mga albularyo buutan, ha? Kainawan mo. Ang mga albularyo mga buutan. Ang mga albularyo nag-healing sila in good faith. Pero tabang sa mga pobre. Pero ang ilang abiyan, demonyo. Pero wa sila kaibaw ni ana. Muna nga, ang iyang patron, si San, si Señor Santo Niño. Okay? Yang patron. Nya siya di ay, kining altar boy, sa gamay pa dyan siya nga bata, siya may favorito nga apo sa iyang lulo. May kalit lang kamatay ang iyang lulo. O, siya'y altar boy, siyang lulo inigpanambal, na siya'y santo ninyo, God. Na, sumunin tabo, paminawan ninyo ha, during exorcism. Kapag ko magsugod o exercise ini, nag-react na siya. No? Kabantay mo naglisod na siya ginhawa. Before niya di siya i-deliverance, pagkaibaw niya i-deliverance na siya ang yawa, naglisod na siya ginhawa. No? Yun anak, katalawa ng yawa. Uy, adlukan mo. Talawan mo. Katong mga talawan, liwat mo siya yawa. No? Talawan ka ayo. Maklaro ra? Di klaro? Nakadungog mo? Di klaro? Ayaw blingi na kung buanga ka. Samaw kay kagnaon. Kay di siya katutok nako. Ano man, I am created in the image and likeness of God. Di ba klaro ninyo, no? Di klaro, no? Okay ra? Palayo na ko gamay, ha? Bata pa siya, naanami niya. Plural. Na? Kamantay mo naglisod o ginhawa? Kay hadlukan, kay mga yawa. Amen? Ay mga seminarista na nagan. Father, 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 tabang kami. Nga naman, nakakita, may pari nga way. Oh! So, balika ninyo. Tsaka nung balikon man na mo, father? Pangutan a asa iyang u. Kaya mga yawa, igo ra na manghadlok. Paminaw mo. Ang yawa, igo ra na manghadlok. Amen? Oh. Daghan nami, naanami sa iyang lawas, bata pa siya. Okay? Kamantay mo, musinggit na. O pa ganit ko magsugod. Uy. Muna, ako ingnon ang mga pare. Yung mga pare, God, daghan ka na mo, nagpuyo sa kahadlok. Tinoo, dili. Apan kung magpuyo tang tanan sa pagtuo.
Paminaw mo. We can move mountains. Amen. Nining akong tuk karon, iniguli ninyo sa inyuha, liguna ninyo inyong pagtuo. Maayo mo tungod sa inyong pagtuo. Dili sa inyong tuo, tuo. Uy. Maayo ta, ningon si Kristo sa Ebanghelyo, naayo mo tungod sa inyong pagtuo. Dili sa inyong tuo, tuo. Mateo 15:9, kawang ang inyong pagsimba kanako, kay inyo pang gisunod ang kabilin-bilin sa inyong katigulangan. Ay, adaway mama, kumutuota. Kung sa gisulti ni Kristo, kawang ang inyong pagsimba kanako, inay nga inyong itudlo ang sugo sa Diyos, inyo nung gitudlo ang kabilin-bilin sa inyong mga lula o mga lolo. Tinood dili. Unang sugod karon ang atong itudlo, ang sugo sa Diyos, ang pulong sa Diyos, ang pagtulunan sa Diyos. Amen? Catechism of the Catholic Church, 21:16, all forms of divination are to be rejected. Balikan ninyo. All forms of divination are to be rejected. Munang, usay may tabo na to, gubot ang atong hunahuna. Ngano man inyong balay gipadduguan ninyo? Hoy. Why kalinaw imong lula sa puton? Mabawg lubot. Ang imong mama, init kayo, sigirag sapot. Ngano man na, because of the occult spirits done by our ancestors. Tanawa ning maong bata, dili niya sayo ang binuhatan siyang lulo, pero siya'y nag-struggle, siya'y na-possess. Nasabtan ninyo? Hindi mabuutan king bata, serve na ko tungod lang sa divination sa ing lulo na haras, na possess ang bata. Kung mag-deliverance ko taron, tagsa-tagsa ninyo, daghang mag-react. Hey. Tinuon, kanang muadto sa ato office, na 100 kabuok, na 5 kabuok, na 10 kabuok, mag-react. Tinuon akong isulti. Nag-overtime ang yawa ron. Uy. Tanaw ang Ebanghelyo, si paghilingin si Kristo yawa. Kitawa na ito maging ilig yawa. Kung sa may matubo na ito, ipadong tamaligo. Oh. Kuha tag tubig. Humagkuha na itong tubig, tuslo itong kabot. No? Tabi, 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 tabi. Tinoon din eh. Ayaw patabiya, ina. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, I cast out Satan. Depart from my CR. Depart from my bathroom. And go immediately and directly. You can command Satan because you are baptized in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. We are powerful. Uy, yawa matay dalay. Karon, nining ato talk, you will be empowered by the teachings of the church. Ang yawa mo kurog. Alipay ba marong gabi yun? Putig itlog ang yawa. Yan naman, you increase your knowledge. By increasing your knowledge, Satan will be afraid of us. Amen? Kedi makiksunan, marang follow and subscribe mo. From time to time, mag-live ko sa Facebook niya Punto Per Punto YouTube channel. I-invite ninyo inyong circle of friends. Di mo magmahay. You will enjoy the supernatural protection of God when you increase your knowledge. Kamong tanan nga ni Adin ni Karon, ato-ato rin niya, ayaw mong sapa.
labaw pamos na kadaog og luto karong gabi una. Amen. Atong pagpakan ng Ginoo. Atong ipadayon ha ang nitabo sa maong altar boy niya. Kumusta na siya karon? Okay. English speaking na siya. Only Satan, as one my God, understood. Ang ilang Ginoo, sa mga albularyo, God, who is their God? Satan. Sa gidani lang front line, santo ninyo. Naapod sila, pasensya na mo ha, kay daghani diris maribuhok. Bisan asani kaliwat mentang daguhoy tinuo dili duna man toy orasyon o to di medakpan kaliwat pod ang taga Sugbo ni lapu-lapu majina na kana pildin las majilan nga kompleto to gamit ang ila espada ra og pana asa may kuskan pana or kanyon pero na pildi wa mumutog kanyon kay mga orasyonan man to mga tawhana to. We are contaminated, by the way, all of us. Pero thanks be to God. Jesus establishes church to purify us from that contamination. And that's the good news. Amen? Nagpakumpisa ng mga pari karon si Father, ang tulong na to kapari, si Father Stephen, Father Floro, si Father Arnold. Now, find time niya makakumpisa mo karon. The greatest protection is the sacrament of confession. Amen? Nakaroon natin padayon ha. Kita mo naglisod siya ginhawa. Pero sa Santiago 2:19, nagtuo ka ba nga usaray Diyos? Nagtuo. Apan ang yawa usab, nagtuo sa Diyos. Apan, nagpangurug siya sa kahadlo. No? Kita ninyo, nagpangurug yun. No? Bantay mo? So are you afraid of solemn exorcism? Yes, I am. I am very afraid of that. English speaking, no? Spoken dollar. Please, Darwin, please. Oh, polite kayo. Napay, please. Pero di sila mag-father Darwin. Please, Darwin. No? Stop that prayer. No one can love this body. Only Satan and his lawless love. So, makita nimo din hi ang connection, ang doorway of the evil spirits, ang iyang lulo. Connected ang lulo, ang gugma ni Satanas. Pero Satanas wa may gugma. Full of hatred. Full of revenge si Satanas. Pero unsa may ang sudlan, ang lulo niya, nga albularyo. Unang na-possess ang mga bata. Ikaduha po niya doorway nga mo nakita base sa among pag-investigate ang iyang hatred against siyang papa kay broken family man sila. So, muna ito i-process ang iyang hatred. Unya, kay ba mo kinsay nakapalaya sa yawa sa iyang lawas? Ready na mo? Kinsa? Oh, kining bayhana. Paminawan ninyo ha. Nindot yung mga tabi ang yawa kay mailhan. Oh, may bawaan dyan tanan. No? Mani siya. Mani siya.
Ayaw na siya paampua anang inyong giingon nga inahan. Dili siya makalitok. Basta possess ka ni, 100% possess, dili kalitok sangan ni Mama Mary. Kay siyaray makapil din naman, Guadalupe. No? Siyaray makapil din naman, Darwin. O kung imo siyang papampu o grosaryo, makagawas yun nagdali ba? Among bata, sa dong, kumahimo ni mo, kadaghanag grosaryo kada adlaw. O karon completely liberated na ang bata. Nga naman, kanunay siya mag-rosaryo. Atong pakpakan, ang atong mahal ngayon. Hi, wala pa na respect us. So I hope you will be inspired by the devotion of Mama Mary. Pinaka-powerful, kung powerful man yung mag-rosaryo ka, more power kung the whole family mag-rosaryo, Satan will be tortured more. Amen. Nalipay mo, wala. Kuha mo kasabot sa iyong balay, pray the rosary every day. Pray the rosary with devotion. Satan will defeat the head of the serpent, the head of the vice, the head of our seven capital sins. Amen. Kuyo ka din bayhana ba? Yan mo kalimuan. Apil na sa, ay na yung Biblia, mga hatag kong Biblia ron ha. Ito mga makatubag ron sa pangutana. Nakatundi katupag din na ito pa ulion. Manang paminaw, Jud mo. No? Nalipay ba morong adlaw? Karong gabi una. Yung message sa Birhen karon ni Angel Gabriel, why imposible sa Ginoo? Unsay message? Ang gospel ron? Ifiesta maron sa Guadalupe? Why imposible sa Ginoo? Inay mo tapad. Why imposible sa Ginoo? Bisan unsa pa nimong sakit, kabuhi ila siya patay. Why imposible sa Ginoo? Mo na nga masakiton ka, nya depressed pa ka, full of anxiety, di jud ka magdugay. Kay daghang namatay ron dili tungod sa sakit. Tungod sa kabalaka. Hoy. Tungod sa sobra nga kaguol, stage 4 ka. Tinawag gawas sa kwarto. Full of depression. Makiksunan, ang mensahe sa anghel nagingon, why? Imposible sa Ginoo. Amen? Kuska ko na ninyo ba? Why? O mauna unta ka na yung mensahe na to sa usag-usa na to. Why? Imposible sa Ginoo. Amen? Unsay proyba sa anghel makaigsunan nga why imposible sa Ginoo? Si Maria na buntis, wa hilabte. Posible, imposible. Oh, nakumidyahay rin ako mga kauban. Sa buntis ka, si Edison ni Ati Mayet. Saan man ako magkabuntis, wa man akong bana dire. So, imposible. Si Maria, wa hilabte, pero na buntis. Posible, imposible. Tubag. Naabay taga Maribuho nga nabuntis wa hilabte. Tubag mo. Asa mo mutuo? dagway ni mo. Mingon-ingon na kapariha, mingmiri. Man, nabuntis ko man. Nga kinsa may amahan, wa ko hilabte ma. Promise. Mutuo ka ka? Lisod na tuhuan. Ugmao na ibanghilyo karon. Imposible kayo. Usa ka dalagita. 15 years old. 12 to 15 years old si Mama Mary. Wa hilabte na buntis. Unang luoy kay susi ay. Yung susi, pa itaw, ipapagalita ka, hilabot, na buntis na. Unang si San Jose, na discourage siya kaba tayo matong wanga buwag nagplano siya siya buwagan si Mama Mary pero gi-console siya sa anghel moro gapon
why impossible sa kido. Ang uban dere si gilabot wa jud mabuntis. Nya si Maria ingon sa mau mirip paita ni. Wa ko ilam ti nya. Mabuntis. Uban dia. Si gilabot wa jud mabuntis. Bona nga impossible. Pero kana mo unay kamatuuran nga mahimo sa Dios ang tanan. Amen. Stage 4 cancer ka, duol sa sakramento, ingna ang Ginoo, ang imong giingon sa anghel, maoy akong baruganan karon. Why impossible sa Ginoo? Dagko kay kog utang, Lord. Left and right, front and back. Mga Bombay na 5-6 paita, Lord. Wala na ako sa simbahan, Lord. Ingna, bisan unsa pa kadako imong utang? Why impossible sa Ginoo? Ito pagpakan ang anghel. Kang iyang mensahe nakahupay ni Maria. Kung sa pailain niya, impossible kayo. Ang nahitabo ni Isabel. No, bintaan news na si Isabel. No? Unya, mingon si Anghel Gabriel, timan ni Maria. Ang imong igagaw nga si Isabel, giingon nga dili na siya manganak. Apan karon unum na siya kabulan nga buntis. Usa kay dagway ni Isabel, no? Kinsa may nubintaan niyo sa deribe? Hands up. Na ay nubintaan niyo sa otsinta? Ikaw, lola, pilay edad ni mo, lola? Umo na si Santa Isabel. 19, no? Ingon ana, tigu. Sorry, lola. No. Si Santa Isabel, tiguang nagaayo, no? Giingon nga di na siya kaanak, pero nabuntis. Completely opposite sila si Maria. Si Maria batan-on pa, wahilabte, nanganak. Munang si Zacarias na amang. Ah, si... Si Zacarias lagi. Nag-loading ko si Anna o si Joaquin. Si Zacarias na amang dyan siya. Kaingon man siya, ah, imposible ni usap ni anghila ni. Nagpakita na ko, buntis imong asawa. Ha? Buntis. Huwag ganun na mabuntis nga. Batanon pa may. Karoon nga, muduga pa eh. Putot sa lube. Imagine na ka, nagsungkod na si Isabel. O niya, buntis. Di man katuuman. Kaya imposible lagi. Munang mismo si Zacarias, wa katuo. Na yung mga sitwasyon nga imposible, mismo ikaw, dili katuo, apan ang Ginoo nag-ingon, why imposible sa ako? At tanan, posible. At ang papaka na nga ito, Ginoo. Bisan unsa pa imong problema, ingna ang imong problema, why imposible sa Ginoo? Tanan, posible. Amen? Gibiyaan man kasi imong uyab, sa imong bana, ayaw pala big kagoon. Pagwapag taman. Okay? Karon pa siksik ka. Gano man, mabalik na. Sus kagwapas akong ibiyaan ay. Eh. Wala po kay ligo-ligo. Namaho na kang anay. Muna nga, kung faithful ka, ayaw ba si mong bana, imong asawa nga nagbinuang nimo, be faithful. Dili kaluoy. Pulihi imong maoy sa kaluoy. Yeah, kita kasi mong banang nangabit, kaluoy sa kong kong bana. Ngano man di faithful na ko, luoy kay na ang tawhanan ba? Kung di mo balik na ko, kinaluoyan dyan ha. Kaya ang mga santos sa langit nakakita, na yung usaka santos nga iyang na-vision ang impyerno. Ang mga tao dahil nga si pangabit, kaya mga daghang mga laki, daghang mabay, di ba mo? At to si impyerno di ay, kuyaw kayo. Ang ilang kinatao mo ay nasa babaw. Kaya dito di matagbaw ko sa? Kaya mga palakiro, palakira, ang ilang kinatao, ang ilang utin o bisong, labaw nila. So, magtuwad sila. Magtuwad. Ang ilang umo, ilang tiil. Uy.
i-demonstrate na inig uli ninyo. Suwayin ninyo mga usang minuto lang. Nya dito sa impyerno, eternal naman na. Muna makakita kasi mong bana nga, palakiro, pagkaluoy, bless kay ko, ayaw po pangabit. Uy, kay kung mangabit ka, bantay lang ka. Ikaw ka ma, ikaw rin ka mao. So, sunod adlaw, dan ako kay lain. Inig kamatay niyong duha, magkita mo nito. Oh, nagtuwad na mong doy. Nagkita, appear. Katong mga faithful silang saad, sa ilang kamin yun, you are so blessed before the throne of God. Kaluyin yung bana. Kaluoy sa kong bana. Sus, pagkaluoy dyan. Yeah, mubawas po ka, kamong duha luoy. Nagtuwad naman mo duha nito. Nagkita, radyan no. Pero di mo magkita. Pero kung faithful ka, yeah, why imposible sa Ginoo? Amen? Why imposible? Bisan unsa, niniduol na ko, dito kog butuan. Daan yung siso butuan. Ano siya na ko, Father? Ang ako ba na, Father? Gilumay. Tinuod niya doon na yung lumay, ha? Tinuod niya doon na yung lumay. Love potion. Curse pa na. Unya, curse na siya. Kanang barang curse, kanang lumay curse, kanang kulam curse. Puro na sila curse. Mangutana mo, kinsay naglumay na ko, sayop ng pangutanahan na. Okay? Ang right question, nga nung nadutlan kag lumay? Okay? Nga nung nadutlan kag barang? Nga nung nadutlan kag kulam? Unay right question. Di ka mong tanag, kinsay nagkulam nako? Kinsay nagbarang nako? Sayop ng pangutanahan. Ang right question mo, o, kaya kung makakabaw ka kinsay nagbarang ni mo, di na makamanagan. Dili na kamupasay, no? Money mouse, pugka, mangita, pugag laing mga mabarang. Barangan akong igsuon. Kinag-ilog, lagi may syuta. Sugad yun diyan to. Tinoo, dili. Pero kung ari kas Ginoo, dili na may importante. Ang importante, nga pangutana, nga anong nadutlan ka sa barang or curse? Lumay. Hinuon lang ko ang mga babae. Father, na usab ako bana. Dili ingon ana akong bana, Father. Duda ko, Father, gilumay siya. Ako sa gitudluan. Sa use the prayer of the church, i-deliverance ni mo imong bana. Saan na ko pag-deliverance? Wa naman din, he. Wa na ko uli, ah. Tuan na bikas uli, Father. Di man siya ngun, anak, Father, nausab yung karakter completely dyan. Nausab. Siya kung tinuod niya lumay imong bana, i-deliverance imong bana, ang demonyo nga naa sa kauwag si Asmodeus. Spirit of Asmodeus, I command you to depart from my husband. I-recite nimo angan sa imong bana. Yan ito ko, adlaw nga Martes may nagtabi. Da, ang last akong talk, Saturday, dito sa diocese, mga unom siruto akong talk atong taima, dito sa diocese of Butuan. Ibaw mo, katapusan akong talk, nag-uba na silang doha. Sa Father, maunan niya akong bana. Uy, nag-uban lagi mo. Praise the Lord. Nothing is impossible with God. Dapoy ni tawag na ko. Sa Father, naghilak na saan? Amigo ni Bishop Abet. Amiga. Father, gibiyaan ako sa kubana. Pero nagpabiling kong faithful sa iya. Akong kabit, Father, ang kabit sa kubana, Father, parinir may abana, gibalayan na, Father. Iyan akong paulion sa Switzerland. Di na siya muuban. Kay tuan na siya, gibalayan ang kabit, tanang kwarta niya to as kabit. Go, ay problema. I-deliveran siya mong bana. I-deliveran siya mong bana. Layo, ragod. Dito sa altar, yan i-deliveran. I-remention ang nga siya bana using the prayer of the church. Sa inetabo, makiksunan, nag-uba na sila karon. Kibiyaan ang kapit. Grabe, no? How powerful the prayer of the church, the deliverance prayer of the church. Kung sabay akong ilitok, Father, mawagapon, Asmodeus.
spirit of Asmodi, karon very close na kay sila ang iyang bana ni Duol sa sacrament. Ni uli jud niya ang bana, maunay dako nga milagro karon. Ni Duol siya sa sacrament, confession. Nya wala siya moduol ubang nga occult practitioners. Ni Duol siya sa sacramento sa simbahan. Unay the greatest protection nato. Karon naguli jud sila. Og nagplano sila yang ilang kabtangan sa Pilipinas, ilang ibaligya, mumbalik silang duha sa Switzerland. Insan ako, Father, thank you. Atong pakpakan, ang Ginoo, why impossible sa Ginoo? Balikan ninyo, why impossible sa Ginoo? Na-convince mo ni Ana? Amen. God is good. Sabi ni Rambol naman eh. No. God is good! God is good! Nagya-iya. Kung iwawal nga, gabi. Gabi. Kana dyan with feelings yun. Why ka uwaway? Ang mga laing tinuan, so, kusog kayo may praising. Di, yun sila mauwaw. Mapublic disturbance na mga silingan. Mang reklamo kay public disturbance. Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah, Lord! Ano yun? Ang mga Katoliko, nangaluya, nangaluya, nangaluya. Nangaluya, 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 Lord. Nangaluya, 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 Lord. Nangaluya. Tinoo dili. Why kinabuhi? Ang mga laing tinuhuan, puno sa kinabuhi. Ang Katoliko, gipangkabuhi. Tinoo dili. Eh, mukawaw! Kumingo, God is good. Grabe! Amen? All the time, sempre! God is good! Wow! All the time! Ay, napugos, Ramon. Bitaw. So, kamung tanan, nga ni adin ni karon. Paminaw mo, you can do deliverance to your house. But before that, before using the sacramentals of the church, deliverance prayer, our sacramentals of the church, holy and exorcised water, holy and exorcised oil, holy and exorcised salt, are sacramentals of the church. Before using the sacramentals, receive first the sacraments. Nabunyagan na mo? Na kumpirmahan na mo? Check. Na kumpirmahan na mo? Nakakumpisal na mo? Awa, maningog ang uban. First communion pa ning dagwaya, ni ba? Or katong pagkasal pa nila. Buna na nga sakit, ha? Doon ay duha ka klase nga sakit. Natural? Ikaduha, beyond natural. Kining natural, we need doctors. Listen to the experts. Follow their medical advice. Amen? Pero kining beyond natural oppression, dili ni maayog doktor. Bisang kinsa pang doktora. Ako mabasahan sa Biblia. Kinsay makaayo nini? Si Kristo ra. Kinsay makaayo? Si Kristo lang. Ako mabasahon ang Acts of the Apostles chapter 10, verse 38. Ningon din eh. Jesus of Nazareth, how God anointed him with the Holy Ghost. So, na-anwent si Kristo because of the Holy Ghost. And kita tanan sad, are anwented by the Holy Ghost through the sacrament of baptism. We receive the power of Jesus through the sacrament. And with power, who went about doing good, and healing all, tanan, that were oppressed by the devil. For God was with him. Kinsay makaayo nining oppression, beyond natural nga sakit, only Jesus and those people who are anointed by the Holy Spirit. Kamu nabunyagan mo? Snapin mo. Because we are anointed by the Holy Spirit. Sa unsang pagiha, kumplituhon ninyo ang sakramento. Una, nagpabunyag mo, napoy baba nagpabunyag, pero doon ay mga punsiras na rin puwa. Nung sa mga tambal niya sa hubag-hubag, Father.
og sa buyag pater. Oy, superstitious belief na mo nang mga sakit ta og oppression na sabtan. Ganta mo konkreto nga example sa oppression. Dunay usa ka babay ni adto sa kuha kahapon. Upat kabuo ka kong gi-exercise kagahapon dito sa office. Hindi for me ni adto sa mangga. So dun ako i-talk sa mangga, nga karon sa maribuhok, ugma antukos na hawan. Karin, buhol. Ang nitabo man kay sunan maone. Una ning adto sa amua, ikaduha na nang balik. Una nang abot dito sa office, nagdaan siya gamay nga oxygen. She cannot travel without oxygen. She is dependent to her oxygen. Without oxygen, di na siya mabuhi. 15 years na ang iyang sakit. Different doctors, wa makaayo niya. Because her illness is not natural. Punay oppression. Okay? Nasabtan? Ibalik siya karon, umingon siya, Father, tanawa ko, i-travel na ko without oxygen. Father, salamat kaayo. Father, dako kay kong improvement. Maglisod siya, tindog, agakon siya, karon maglakaw na siya. Without, independent na siya maglakaw. Ito pagpakan na ginawa for 15 years. Oh, pilay gasto nila, 5 million. More than 5 million ang ilang gasto. Kanus ani nay tabo? Ibalik siya kay nagpasalamat siya. Giseries pa namo karon kay mo react siya. Kusinggit siya during deliverance. Ipakumpisan nato siya. Ko ako singinan simba kanunay. Receive the body of Christ, the source of healing. Nya i-renounce tanang mainom naman. More than 20 kalbularyo ilang gidulan. Kuna mag-react siya during exorcism. During deliverance, pertinang syaget atong Lunes. Ingko hanto di ka mag-syaget, paulion ka na ko after sa atong process, sa series na to, sa exorcism and deliverance sa imuha. Okay. Pero, matuong mong sarili, halos tanang maintenance niya iyan ang gipang, ni panghunong. Ano man, wa na siya maglisod o ginhawa, may sa gamay. Ha? O more than, kung kining mga tawhana na nasakit sa oppression, imagine naka 5 million, kung nakaduulan sila sa sacrament, makasave sila, huwag dako nga kwarta. Amen. And they can help more to the mission of the church. They can help more to those people who are poor. Amen. Yung saon man yung pagtabang sa pobre, nga utupod mong tabangunon, grabe oppression, sig balik-balik sa doktor, naglibog ng doktor, o karon, di na siya dagway masakiton. Sa una na yung pag-ari sa office, masakiton kaayo. Napay, sakay-sakay siya itong iyang tudtod. Karon, wala na itudtod. Ito pakpakan. Hagino, nothing. It's impossible. Kagabi, kagahapon, natandog ko niya kay grabe ng hilak. Sa kaya hilak pang kanan ate. Sa father, 51 years old siya. 36 pa yung edad. Nasakit na siya itong grabe nga sakit. Pero karon, lipay kay siya. Hilak siya taman. Anong hilak man ka? Na-improve na nung ka, naghilak na nung ka. Father, dili ni hilak sa kaguol, hilak ni sa kalipay. Because Jesus is anointed by the Holy Spirit to heal all. What mean yun siya? To heal some. To heal all the oppression of the evil spirits. And this is now the good news ninyong tanan. We can heal all the oppression of the evil spirit. Ready na mo? Hoy, tabangan ko ninyo. Ang mga nanay o mga tatay, pwede sila kadeliveran silang balay. Provided, paminaw mo. Paminaw dyan mo. Una, nabunyagan mo. Check. Check. Nakumpirmahan mo. So, ang atong power, gikan jud sa sacrament. Emanated from the sacrament. Kinahanglan itong gahom, gikan sa sakramento. Dili sa itong lulong, hapit na sila mamatay. Hindi sila mamatay kung di mapasa. Occult man.
nasabdan. Kanang inyong orasyon, kanang inyong hurum-hurum karon, kinahanglan inyo nang i-renounce because God is more than enough. Unsa ang Ginoo? God is more than enough. Day upat ka family members nito sa office. Father, daghan kay ming gibati sa lawas, Father. Kun nami habak wala. Father, nganong nahibaw ka? Nangutan ako, dili na conclusion, question na. Naaba mo'y habak sa naa. Kinamang mo'y habak, silang upat, tagsag habak. Balang nga di mo buto. Inlanggi, bakos. Okay, nan sila. Naghan mo kasakit, no? Mangumpisal mo. Yapilan niyo kumpisal ang pagduol o galbularyo. Kay muna'y sign na kulang mo kahibalo o kulang mo pagtuo sa iyang gahom. Okay? Umpisal sila, again went, gi-deliverance, pag-renounce nila sa ilang, ilang habak, completely healed. Dili ang usa, silang tanan. Kung sa gisultis kino, all the oppression of the evil spirits will be healed by Christ. Because Jesus is the only way. I am the way, the truth, and the life. Muna magtuon jud ta ni Kristo. Tuon gani mo pagkamaistra. Uy, ikag elementary, napay kinder, napay elementary, napay high school, napay college, mag-college, mag-masteral pata, pinakatuig. Murag tibuok na tong kinabuhi. Atong gituon sa kinaadman sa kalibutan. Tinuod dili. Pero usa ka-retired teacher, usa sa ako market preacher, ingon siya nako si Nanay Francing, taga-Luol, principal siya. Ingon siya nako, Father, pila ko katuig nagtuon sa kinaadman sa kalibutan. Pero Father, sa dihang ni-retire ko, karun pa ko, nalipay pag-ayo. Ano, Father, akong gitun-an na ang kinaadman sa Diyos. Nagtuon ako sa pagtulunan sa simbahan, Father. Katong akong kinaadman sa una, masteral, doctorate, wa ratoy kumingking sa pagtulunan sa Diyos, sa pagtulunan sa atong simbahan. Amen. Kamong tanan karon yan iadin ni karon, i-invite mo, palit mo Catechism of the Catholic Church. Basahan ninyo. Fundamental of the Catholic Church. Ang kinaadman nato nining kalibutan na kinahanglan, pero di matupngan ang kinaadman sa Ginoo. Amen? Munang dugangin ninyo pagbasa, pagpamati, kung wala mo panahon nga mabasa, pamati mo sa mga Catholic program. Aron maligo nato ang atong spiritual life. One of the gifts of the Holy Spirit is wisdom. One of the gifts of the Holy Spirit is knowledge. Amen? Increase your knowledge, increase your wisdom. False knowledge is very dangerous. Unsa to? False knowledge is very dangerous. Dili lang dangerous, very pa. Nga ikatulo nga sakramento, mangumpisal mo, tanang kung sala na to ato isugit, abi ninyo gaan kay inyong lawas. Hello, my test. Go. Awake ang battery? Awake battery? Hello. Na-weak battery daw? Hello. Na-weak ang battery. So, tanan na itong mga sang, wow kayo, mag-isug tag-sugid, may unang isugid. Tiban ini, kinagaanan imong lawas. Kinagaanan dyan. So, eh. Kaya ba mong umpisa na, wow, maninduha, eh. Kinilang tulos ako, eh. Sugid na, nakaila po na sa father na ko. Niya na may confessional box. No? Una nga, powerful ka in confession. I-appeal niyo ang pagkumpisal ka ng inyong habak kay maunay sign nga lack of faith, lack of knowledge. Hinursuli na against first commandment na siya. Okay? Ang pagtuo sa mga manghuhula, sa mga astrologers, mga astrology, mga palm reading, appeal na. Mga psychic, pagduulo mga psychic, mga tigpanghimaan, appeal na. Okay?
Nya din ako ba-discuss tanan tungod sa kadaghan ako mga kasinatian. So sa 8 ka tuig na kong pagkapari, dikon pa ko nag-deliverance naman ko. Walang taas ako, bisag bag-o pa ko pari, daghan na kong experience about exorcism and deliverance. Nalipay sa ko karon kay daghan ang pari na higmata. Nya di can do deliverance to their parishioners. Okay? Ang mga possessed dito, iba mo ako mapadtuon, kaya na ma-possess bitaw, mga eskwilan, di ba ako madto? Ang family circle may madto sa office. Labi na to na biktima. Kaya di man ni magic. Ining ato dito na ko, malagpot din ang yawa. Ganong nakasood ng yawa, tungod ninyo. Tungod sa inyong family circle. Tungod sa inyong family background. Di ba? Nasabta ninyo? So ito ikatikais. Manto din ko dito, muna kong si Superman. Oh, Spider-Man. Ako na yanaan si Satanas. Ang puso na ko sa akong mga wave. Hindi liyo, hindi na magic. Abi ninyo makapalaya sa yawa ang family circle. Maligo nila pagtuo. Marinounce sila ilang tuo-tuo. Ah, layas ang yawa na. Amen? Naitang kasagbayan. Sa father, 3 months na ta, father. Nag-deliverancing akong anak. Pertiga pong wilda. Ingko ni follow ba ka sa kong gisulti nga i-deliverance nimo imong balay? Sa wala lagi, father, kay mahadlo ko, father. Nga mo na nga wa pa ta mahuman ron kay nagpuyo pamangka sa kahadlo. Iniguli ninyo sa inyo, tabangi ko. Kaya di ko kaya kun ako lang. Pero magkahiusa mo, unya mo follow mo sa ipabuhat sa simbahan, dali ra mo, mo layas ng yawaan. So, father, madlok man ko, father. Sa'yo lagi kadlok. Yang gidiliberan sa iyang balay, ha? Singgit na iyang bata, daghan me dere! Dugay na me! Nauna pa mi ninyo! Magsulti ang yawa. So, padayon lang, pati. Dahil sa deliverance, deliverance niya yung anak. Pag deliverance yung anak, perting singgit yun. Samtang nag-deliverance siya siyang anak, birahon pabitaw iyang lingkuranan. 5 to 10 meters ang pagbira. Tingon din siya nga, father, adlok ko, father. Ikaw ipabirara na imong bangko. Kaya kumupakita na sila o external manifestation sa ilang gahom, meaning ana, grabe na ang ilang kahadlok. Minum sa pa. Sinsya na mo kay giubo ko. Isog niya akong ubo. Kay mo sukol og pari. So ang nitabo, gibira ang iyang lingkuranan. Yung ko nga, kada adlaw na mo mag-deliverance sa inyong balay. Kaya di kumana sa inyong balay, tungkol sa kadaghana, nga, mga pasyente, empowerment ako ah. Ako radi ay magkabasaan ng prayer sa simbahan. Pwede man mo ka-pray, anak. Nga gamita ang prayer sa simbahan. Activate your faith. Abi ninyo, what are 7 days? Completely liberated ang balay. Completely liberated ang iyang anak. Nanawag siya nako, Father, thank you, Lord. Nang layas na mga yawa, Father, sa mong balay. Kinsa nagpray? Dili ako. Ang nanay. Okay? Unya, ibaw mo, kung mag-deliverance mo, gubot kay inyong pamilya, di magkasinabot, pwede mo maduol mo, tanang family members, maduol sa sacrament, ang umpisan. Kaya ba mo, you will experience the peace of Christ. Unya inyong i-deliverance inyong balay. I-deliverance inyo yung kwarto. Kaya ba mo, at peace ang atong panimalay. Ako nang nasulti ninyo, kay ako na nang kasinatian karon. Amen? Hoy. Tanawa God, maturture ang yawa kung mag-rosaryo ta as family. Amen? Ah, kung mag-travel mo, mag-rosaryo. Ang pinaka-powerful God, kung ang tibok pamilya mag-rosaryo, we will be healed by negative emotion, by our biases,
by our prejudice. Hinay-hinay. Amen? Di na kakauyon si mong bana, the more ka mag-ampo para niya. Okay? Dubliha ang pag-ampo, dili ang pagbagot-bot. So, ayun na ninyo. Asaway. Ang demonyo nga nihasol si mong bana, ang demonyo nga nihasol si mong asawa, ma-less ang iyang influence. Hangtod, mausab jud ang imong bana. Amen? Ubanay mo kasi natian, among gishare sa inyo ha. Powerful kayo ang sacrament. Muna mangumpisal mo, ikaupat, simba mo kada Domingo. Receive the body of Christ. Unya, ayaw mo pag, kuan, ayaw mo palit sa misa. Alas 8 ang misa, kinahanglan, alas 7:45, naalam mo. Kaya kinahanglan na may, kinahanglan di mo malate sa misa. Ayan, pari, di man malate. Ikaw, Father, nalate ka. Yan, so good na day mo. Maro po rin mga pari. Nalate ka, Father. Yan, so good na day mo. Yan, pari, di mo nalate. Kaya di man mag-so good kung may meet, pari. Sa Father, nalit ka. Nag-sobo na demo. Advantage mo ning pari. Bakit? Di dyan malate. Umisa. Okay, ang pari, God, when, sabi ninyo, the priests are the heart of Christ to His people. Bisan unsa pa ka makasasa ang pari. The priests are the heart of Christ to His people. Muna man, sila rami makatag sa sacrament. Munang libog imong pamilya, go to the sacrament. And you will experience authentic peace, inner joy. Only Jesus can heal you. Munang mingon si Kristo, kinsa ka itong nabugatan? Kinsa ka itong ikapuyan? Duol ka mo ka na ko, og papahulayon ko ka mo. Ano wa mo kapaway? Wa mo mo duol. Sira mo kalawat, way kumpisan. Sig kalawat, sipog pangawat. Sig kalawat, sipog dalikyat, way mga kasal, sig kalawat. Unang miserable ato kinabuhi, gubot paslukot. Amen? Nya, lima nga sakramento, magpakasal mo sa simbahan. Yang kasal sa simbahan, simple ra jud kayo. Ano mo, tunong na jud ka sa regular schedule sa kasal, simple ra jud kayo. Pwede rin mo kaslon dito sa Christi. Basta ang requirements na follow ninyo. Musimba mo galasays. Adir, ayun may kaslas na kang tao. Anto namin sa Christi kayo. Wami budget lagi pa din. Wami kabuhig baktin. May pwede rin kayo mo. No? Yan ganit ko ikasal nga apit na matay. Naulian. Ano, ano. Hindi ko matay na ba? Apit na matay. Ay. Ato pang Martes ba? Tingnan na siya ko ba matay? Niyan ito mako sa ospital. Why finding sa doktor? Ang iyang ginawa na rin rin, oh. So, kini, di na dyan yung maugmaan ba? Kini ka, mag ipanghilo, God. Una, makasense ko. Lisod na ni ba? Niyawa mo sila kasal. Ang ipanghumpisal. Gihilog na ko. Kumbra, pila na mo katoy. Dapo na sila. La, dako, dugay na kayo sila. Ikaw nga, apit na ni matay. Ato, kaslo na lang muna ko. Tsa, ikaw, talpulanon. Eh, gugma ba ka na yung talpulana? Tsa, gugma pa dyan. Nga, uyun ka ba ngayon mong bana? So, yes, I do. No. Nga, ikaw, yung ka, imong asawa? Yes, I do. Okay, no. Nga, uyun ba ka ngayon mahimong bana na eh? Yes, I do. Nga, uyun ka ba ngayon mong asawa na eh? Ano, itong ritual si man. Sige, sabat mo. Itugot kinoo nga kami magkaiusa. Ano, yang panalinginan des pare. Og sugod karong adlaw ana. Okay, kiss dayon. Mo na to Father, og kiss dayon. You may now kiss your bride. Nakasal. Kibaw mo? Ang iya din sakit, oppression. Nidako yang tiyan, dako yang tiyan. Nidako yang itlog abot sa tuhod. Abot sa tuhod.
Abot sa tuhod yung itlog. Dako kayo. Pero why finding sa doktor ha? Pag-exercise na ko, walo ka demonyo, hanaas yung lawas. Nagpaila-ila pa mga demonyo. Hindi nakalihok ang duha niya katiil, nagkukay ang tiil. Pag-lisod na siya glingkod, nasina siya sandig, parti na ng luya ha, nanihunong kong pre, iparti na ng walda. Sino masagsinggit? Ang mga yawa, sino nagsinggit? Nga mo po'y pag-ground sa mga doktor. Doha ka doktor yun, isuod ito sa ward. Unya, ang nahitabo, nihunong lang ko. So, kung mapagawas ni ugma, labing maayo. Kaya nigaan man yung lawas. Nikuha niya ang oxygen niya. Yan ang gitangtang niya, oxygen. Nga pagtangtang niya siya yung oxygen, itindog na siya. O nakalakaw na. Atong pagpakan ang gidoon. Unya, ang nitabo niya mga kaigsunan, karon nigamay na yung itlog, nibalik nag-normal. Ang dako ning itlog na normal na karon. Ito pakpakan ang gidoon. Ang dako kinantiyan, basta operasyon. Ang natural na sakit, sama sa flavor of the man, kinanglan yung kagtambal. Ubo, sipon, need you tag natural medicine. Kung ingon ang Ginoo, ang may lawas, magkinanglag doktor, ang masakiton lang. Amen? Yeah, pag ato na mouse bukid, kinamay sports and evangelization, nikuyog na siya. Ito may aging Sabado. Nagsayaw-sayaw na. Hindi ko patay na magtating tawahan na. But he is saved by Jesus through his sacraments and through his sacramentals of the church. Ito pakpakan. Akin o. Kunang ako pag-anhi din he, pag-empower ninyo tanan. Nya, do deliverance to your, kanang inyong sakit, pwede ninyo i-deliverance. Nya, ato-ato rin eh, daghan mo masave. Kanya inyo masave, matabang ninyo, labi na sa mga pobre. Matabang na ninyo, labaw sa mga nanginahanglan at mga egsuon. No, instead, makurot inyong kwarta sa pag-hospital, kaya di man ninyo na maayos, doktor. Kanang barang o kulang. Na may pasyente nga ni Sukag Lansang. Dito sa atubangan. Numero 5, ang lansang iyang disuka. Dako kayo no? Numero 4, taga Linda Bell. Numero 3, numero 2, numero 1. Napay pakapin. Umbrella Nail. Kaya namin itong kuan sa atop, no? Sa scene. Mana? Ninaayo na po siya karon. For 2 years na siya nag-suffer. Ito pagpakit. Ang Ginoo. Nanipay mo bro, adlawa. Gabi una. God is good. God is good. God all the time. Ato papakan na ito, Ginoo. Ang buhato ninyo, before mo mong gamit sa mga sacramentals, kaya mag-bless man ko karon. After sa blessing, ang salt ibutang sa four corners sa inyong balay. Four corners sa inyong balay. Kinsay unang nigamit ana? Di si Father Darwin, si Prophet Eliseo. Sa 2 Kings chapter 2 verse 19, gi-curse ang sapa, daghang niinom, daghang nasakit, daghang namatay. Nyabot si Propeta Eliseo, nag-bless siya asin, yung gi-sprinkle ang asin, nahuno ang sakit, nahuno ang kamatay. Unang sa ritual naa si Prophet Eliseo. Okay? Kinig inyong asin, dili na ni Holy Salt. Katong ka, Propeta Eliseo, Holy Salt to. Pero kini, tungod ni Kristo, tungod sa gahom sa simbahan, ang inyong asin, dili lang Holy Salt. Holy and exercise salt. Amen? Ang inyong tubig, holy and exercise water. Ang inyong oil, holy and exercise oil. Amen? Wala, iubo ko kay, grabe ka stress, pila ka adlaw ay tog, no, dito sa Cebu. No, 5 ko ka adlaw dito, kanagabi, alas 3 na ko katog. No?
Ya karon po launa na po no las dos. Rasag dilang ya saraman ni kamatay na to. Pahulay man ang dayo no. Nga matay man tang tanan. Hindi na okay ya. Iusa na ni kamatay na to. Mari ako kubuwa maayo kay tagdugay matog. Ugma sad atopon minsa nahawan. Yo mun na siya ang katapusan. Amrag gidul man ang katapusan December 23. Unya dekan pang mangadto dito sa office mag-exercise man mapagaw kog samot kay mag-exercise pa kog lapo ka buo nang adlaw lang no una akong kuan nagpabilin yung ulitaw mag-um ulitaw o ding no? Kay dekan kay dito from Thursday to Sunday na siya una nga tabangi ko ninyo go to your priest receive the sacrament ay mo duol ako nga magpahiling karon mabalibad jud ko go to the sacrament all priests are healers amen unya kwa ato ninyo mga isurrender ninyo inyong habak karon na kung team mo suruy ninyo magda sila og silupin unya isurrender inyong habak okay kahit dili effective ang sacraments ang sacramentals una pa kay laing gihuptan. Tanang orasyon, tanan, kadili gitudlo sa simbahan. Palihog. Tanang dili gitudlo sa simbahan, kanang inyong mga feng shui nga dunay dragon. The symbol of Satan in the New Testament is dragon. Mga lucky charm ninyo, superstition, dream catcher, i-appeal inyong surrender. Amen? So, ang inyong asin, holy and exercise soul, after sa blessing, by the way, kung mautan mo kasin, pwede radyod ang mga pari din hi mag-bless. Kanyang gabay na to, kanang monthly guide na to sa misa, sa mga reading, sa gospel, tumoy anak na yung blessing of sacramentals. Tanang pari sa diocese of Tagbilaran, gi-inspire ni Bishop na mag-bless of sacramentals. Okay? Nalipay mo wala. Pasalamatan na to si Bishop Abet Uy. So, ang inyong oil, whole olive oil jud ha, kina sa ritual, the juice of olive. Okay? Kinahanglan olive oil. Kaya mo'y gi-prot sa simbahan. Yung sabi ni ako, Father, BB oil man eh. Apil ni? Okay, labot ng BB oil. Kinahanglan jud olive oil. Nasabtan? Surrender ninyo ha? Yang holy and exercise oil, inyong i-bless ang senses sa inyong mga anak. Inyong mga bana, inyong asawa, i-bless ninyo ang mga senses. Mag-bless ko sa inyong mga senses karon after sa blessing. Okay? Before